Good morning guys! Welcome to my channel. Nice ang morning karon guys kay nisiga ang adlaw. I hope tuloy-tuloy ang pagsiga sa adlaw para mga uga ang mga linabhan. Hi puti! Good morning mister! Kumusta? Tulog gabi eh. Salamat ha. Sa pagbantay nimo sa amo ah. Dili ka mamili og sudan ha. Thank you, mister. Mao na mong dog. Love kay na namo oy. Usahay masuko ko kay mamili og food. Thank you puti. Dug, Mister puti. Oh, nanipat. Next week pohon, maligo na pod siya. Schedule sa ligo. Puti. Mga 8 man siguro karon guys sa buntag. Wednesday. Salamat kay gitungag yun ang adlaw. Good morning kaayo. Natapta na sad sa maong virus oy. Medyo gapanik-panik mi karon guys kay braga paduol naman ang kuan oy ang kaning atong gakahadlukan nga COVID. Oh my God, ipahilayo lang intawon sa among pamilya. Sa amo tanan diri sa DRBC. Hadlok naman kaayo. Mura magapaduol na. May Diyos ko. Gumikan naman lagi pod aning uban nga mga gai pod lagig ulo. Uy, confident naman gid kaayo nga mo lakaw. Di tanawa. Nangatakda na mo nang action tag ka kulbaan basad kay may Diyos ko. Ikaw na ginahibalo Lord.
ni ako sa among gawas guys. Ako sa ninggi enjoy ang kainit sa adlaw. Kay para pod malagsik-lagsik ta kay warang ga-action tag kabalaka aning panghitabo karon oy. Nang maulag itong gapaduol ba? Gapaduol na sa ato ang kaning COVID nang may lang unta lagi og malayo ta, protektahan ta mo nang kaon gyud ta sa mga pagkaon nga protection sa atong immune system ba. Og mahal man gyud ning prutas lagi pero dini lang sa ta sa kaning gulay ba nga dinira pud sa among palibot pwede na to magamit atong maluto. So basin day magrasyahan mi makapalit tag prutas nga makaproteksyon ba kay kulbaan ta kay mura gapaduol naman siya. Basta lagi kanisa lagi mga tao na mga gayg ulo na confident na kay manglakaw ba. O lagi nakamas lagi sila naka facials pero malimtan na baya dayon siguro ng 1 meter distance. Pwede man gay 2 meters din sa distances. Pero siguro sa kuana nila, ka-enjoy na kaayo asa baka sila ng lakaw na. Mga limtan na ang 1 meter distances. So, takabalo ba naka hawid-hawid na sa mga dili unta angay panghawiran dito. Di tanawa karon. Managapanik-panik na pud ang uban. Kay gapaduol naman siya. Abi siguro nilag mga immortal sila kay di sila mga takdan. Abi siguro nilag mga robot sila kay di sila mga takdan. Ginoo ko, mga tao ra bayata, mga mahinay og kuan. May lag unta og mga baskog tag mga kuan. Kita ang uban ang baskog og mga immune system. Daw bi katong uban nga mga luya. Di may lag sila ray mga takdan. Mutapot be pod na sa duol pod sa ilang pamilya. Na may diretso na to mga sayran nga sila na ay COVID nga uroy og kuan sila kanang wala sila symptoms nga makita kanang symptomatic ba. Di action tagkakulbaan na oy Ginoo ko. Gusa may unta og musulod na sa alimpatakan baka ay raman din mo aksyon og panic lagi kung nana sa ilang lugar ang maong COVID. O nang mintres gyud unta wala pay ka ng baksin. Pagpuyo sa agud ta oy magpuyo sa tas balay. Ang mulakaw katurang inay importante nga lakwon mulakaw pero kung wala importante magpuyo sa agud tas balay. Oy dinira sa tas balay lingaw-lingaw na to atong kaugalingong diri sa balay. Naman siguro tay daghang kalingawan na sa atong kaugalingong balay ba? Kaysa maglakaw-lakaw hinuon, boring naman gud kay ta sa atong kaugalingong panimalay. Boring naman kaayo siguro sumuna. Pero asa ra man gud na puhon kung kuan na nagay baksin. Bahala diag tibuok tuig mo magsuroy-suroy, tibuok tuig ta magsuroy-suroy pero karon nga wala pay gi saktong baksin nga ni nahimo magpuyo sa takay buraga aksyon na gitag kabalaka kay gapaduol na siya imbis confident kaayo ta dinhi sa ato ang lugar kay wala giabot diri tungod man pud aning mga tao pud lagi nga mga gayg ulo di may rarbag sila ray matakdan nga makapandalay makapandamay pa sila sa ilang mga kauban. O nang mura pod na akong kuan karon guys. Maayo kaayo akong morning karon guys, maayo ang taog. Tanan pod tao maayo ang morning ug katupong mga tao nga mga gayg ulo nga karon nga takdan na. Dagan balita among nga sayran. May lang tag maayo pod ilang morning.